Guys, kailan mo ni niya? Di ba mo ni si Paul Alima, mo ni ang author sa Kalibre 45. Matod pa ni niya nga ang Pasko daw kuno iya sa mga pagano. Paminawon gyud nato siya. Ang Pasko mo'y selebrasyon nga iya sa mga pagano. Unsa to bro, di kay madungog. Ang Pasko mo'y selebrasyon nga iya sa mga pagano. Ang Pasko mo'y selebrasyon nga iya sa mga pagano. Ah, mao ba? Dawat na nimo bro. So, samtang nagsingabot na karon ang atong paghandom sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos, manuyhakaw na usab ang mga tao diin magsabwag og bakak nga propaganda may labot sa Pasko. Ang usa niini makita nato diha sa social media bisan ang usa sa mga vlogger sa Seventh Adventist Church nagsabwag usab niining bakak nga propaganda mahitungod sa Pasko. Ang usa niini ang ilang pag-ingon nga ang Pasko maoy selebrasyon nga iya sa mga pagano. So atong tan-awon ang video. Kung imong tan-awon ang kasaysayan, ang mga pagano nag-celebrate aning December 25 tungod kay si Mitra ang ilang Diyos na tao niining adlaw. Mao na nga walay lain nag-celebrate ani kundili ang mga pagano. Ang dakong pangutana, nganong nisunod man mo sa celebration sa mga pagano? Mamalihog kog pagtubag niini. So atong nakita ang video nga ang usa sa Seventh Adventist na vlogger nagpadayag sumala sa iyang kaugalingon nga pangatake nga ang Pasko mo'y selebrasyon nga iya sa mga pagano. Ang pangutana, tinuod ba kaha ang iyang nasagap nga impormasyon? Ato kining tubagon ug ang atong gamiton sa pagtubag niini ang mga pastors mismo sa Seventh Adventist Church diin midipinsa nga ang Pasko dili iya sa pagano nga selebrasyon. Atong unahon si Pastor Chris Bacalares. Atong tan-awon ang video. Usga! Merry Christmas! Ay, mapagkata musultig Merry Christmas. Tingali nakabasa, tingali mo mga messages sa social media nga di taan ng Christmas kay iya na sa pagano, dili taan ng Christmas kay iya na sa yawa, dili taan ng Christmas kay nagsunod tas Katoliko, dili taan ng Christmas kay iya na sa kalibutanon. Tama, dili. We make the coming holidays an occasion in which to honor and glorify God. Ayaw mo awat sa ubang religious sect, ha? So atong nakita ang giingon sa Seventh Adventist pastor nga si Chris Bacalares nga dili iya sa pagano ang Pasko. O kining Pasko mao kini ang atong pagpasidungog sa Dios. Ug atong pagpaminawan ang usa ka senior pastor sa Seventh Adventist Church, si Pastor Wendell Serrano, sa iyang pasabot nga kining Pasko dili kini pagano nga selebrasyon. So atong paminawon ang giingon sa pastor sa Seventh-day Adventist Church. Nagdiri ka sa December 25. Una gusto na kabaro ka ninyo nga ang imperyo sa Roma nagpakanaog sa decree nga ang December 25 selebrasyon alang sa adlaw Sole Invictus. Kanong sa mga hitabo 270 sa panahon ni Emperor Aurelian. Pero muatrasta. May mga period na itawag na ito panahon ni Jesus. Nagpasabot naa siya ng panahon na nagministeryo siya. Pagsaka niya sa langit, ang iglesia dumala ka na, gitawag ka na og apostolic era. So ang nagdumala sa mga iglesia, mga apostolis.
Sa diha nga nangamatay ang mga apostoles, usag-usa, one by one ang namatay. O ang katapusan namatay mo si Juan. Pagkamatay ni Juan, ang nag-asikaso sa mga simbahan ng Kristiyano, gitawag ka ng post-apostolic era. Sa ato pa, tapos na ang mga apostoles. Kung atong tanawon mga kaibigan, si Theophilus, usa ka leader sa simbahan ng Kristiyano, na tao sa 115 o namatay sa 180, nagsulat na daan siya nga ang mga Christian nagselebrar sa December 25 pagpahunungod sa pagkatao ni Kristo. So, post-apostolic era. Wanto ta sa unahan, kadto mga kaigsunan, mauto si ako nga nga si Theophilus, mga kaigsunan. Nga po lain, ang usan ini mga kaigsunan, mao ang usa ka post-apostolic gihapon nga leader nga nagahatag ka nato og pagpahibalo nga gi-celebrate usab sa mga Christian. Natao siya 117 tayon ngadto sa unahan. Siya gikan kay John og ang tinunod ni John mao si Polycarp, og si Polycarp dunay tinuna si Irenaeus, og si Irenaeus mao ni ang iyang tinunan karon nato ginaistutan. Siya usab nagpahibalo nga ang Christian dugay na nga nag-celebrate sa December 25 panungod sa adlaw sa pagkatao ni Ginoong Hesus. So atong makita nga kano sa lang giadaptar sa Imperyo sa Roma nga pagano 274 AD. 274 AD. Pagano kini na Roma si Emperor Aurelian. Nagpasabo na pila pa ka mga tuig una nag-decree ang mga hari nga celebration sa December 25 padungod sa alas sa adlaw ang Christian daan na nag-celebrate. Therefore, ang Christian wala magkopya sa pagano sa December 25. Ang pagano mo inikopya sa December 25. Nga naman, sa wala pa si Aurelian mag-decree nga December 25 alang sa padungod sa adlaw, ang ilang fiesta sa adlaw August 9 o August 29. 28 rather. Pero kaya nakita ni Aurelian siguro na mas bibo man ang December 25, so yung diusab ang December 25 na alang sa pista sa adlaw. But remember, ang pagano mo inamupya sa Christian. Dili ang Christian mo inikupya sa pagano. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. So, giklaro o gitinaw sa mga pastor sa Seventh Adventist Church nga dili iya sa pagano ang selebrasyon sa Pasko. O tungod niini, bisa ng ilang channel, sa Hope Channel, doon na may Christmas ID o atong tanawon ang Christmas ID sa Seventh Adventist Church sa ilang Hope Channel. Ning panahon na mao nga atong pagpaambit sa atong maayo nga Kristohanon nga mga kagawian ngadto sa atong isigkatao sa walay pagpili ngadto sa atong mga silingan. Ang Pasko mo ang selebrasyon sa Espiritu sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang pagpasaylo, paghigugma, paghinatagay o pagbinatiyay.
So even ang opisyal nga channel sa Seventh Adventist Church dunay Christmas ID. O bisan gani ang presidente sa konferensya general sa Seventh Adventist Church nag-greet og Merry Christmas. So atong paminawon ang ilang presidente si Pastor Ted Wilson. I want to give you my warmest Christmas greetings. So kay klaro man nga dili iya sa pagano ang Christmas, mo hinungdan nga si Pastor Chris Bacalaris mo greet ka nato ni ining buwan sa Pasko og Merry Christmas ato siyang paminawon. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! So, kay ang pastor sa Seventh Adventist Church, migreet naman og Merry Christmas ang pangutana kadtong Seventh Adventist nga vlogger nga nangatake sa Christmas. Mo greet na ba pod og Merry Christmas? Atong tan-awon ang video. Hello everyone, Merry Christmas sa tanan. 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 So, kung atong subayon ang sakto nga lagda sa pangatarungan, kung ang maong Seventh Adventist nga vlogger miatake nga ang Christmas iya sa mga pagano o paganong selebrasyon, pero siya usab migreet og mitimbaya og Merry Christmas. So mga kaigsuonan, dili iya sa pagano ang Pasko, kay ang sentro sa atong selebrasyon ato mang gihandom o gipasidunggan ang Ginoo nga atong manunubos nga siya na tao aron sa pagluwas kanato. Mao nga niining umaabot nga Pasko, ako usab mutimbaya kaninyo malipayong Pasko sa paghandom sa pagkatao sa atong manunubos